Maayong gabi kayo tanan mga kaigsuonan. Ano sa kita karon sa ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then, ang ato ang pamalandungan mao sa ang piyesta sa pagbunyag sa Ginoo. Ang Ebanghelyo atong pagkakutloen gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 3, versikulo 13 ngadto sa 17. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ibayaw ni ikaw o Ginoo. Unya miadto si Jesus sa hugdan gikan sa Galilea aron magpabunyag ni Juan. Apan dili unta pabunyag kaniya si Juan, o siya miingon, ako ang angay mong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang magbunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdi lang nga may tabo kini, kay niining pagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Sa pagkahuman kayon o bunyag kang Isus, mihawas siya sa tubig, unya naabli ang langit, kung nakita niya ang Espiritu sa Dios, na mikunsad daw sa lampati o mitugdon kaniya. O unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak na nakalipay kanako pag-ayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, dayon ikaw o Kristo. Sa makausapan ay gabi kaniyong tanan, mga kaigsuonan, kumusta man kamo? Hinaot ko na maayo ang dagan sa tuwa nga kinabuhi. Una sa tanan, sa liturhikanhon nga kalendaryo, sa liturgical year, ang season of Christmas muend sa kasaulugan sa piyesta sa pagbunyag ni Juan kang Kristo. Sa ato pa, tapos sa Christmas season. Yung musunod na yun, ang gitawag og ordinary time. Sa ato pa, humana ang kasaulugan as far as liturgical calendar is concerned, ang season of Christmas. And then, niini karon nga ato ang pagsaulog sa kapistahan, no? Sa kapistahan, sa matawag na ito pagbunyag ni Juan kang Kristo dito sa suba sa hugdan. Ngano man yun na si Kristo nagpabunyag. Kung matod ba ni Kristo sa Ebanghelyo, dili magipunta pubunyag si Juan, apan mingon siya, sagdi lang aron matuman ang kabubuton sa Dios. Dili ba? Andi misugod siya. Kung ato sa katanawan, gitataw sa na ni Juan nga ang iyahang nga bunyag mao ang bunyag sa paghinulsol sa sala. Niya, ang bunyag usab ni Kristo mao ang bunyag sa Espiritu Santo nga diin ang bunyagan mahimong anak sa Dios, mapuno sa Espiritu Santo, mapasaylo ang mga sala, o unya mahimong anak sa Dios, o maabli usab ang langit para sa mabunyagan, mauna na makabaton siya Diyos nun nga grasya. Alita sa una nga pangutana, nga naman na nagpabunyag si Kristo. Nga ang tanan nga nagpabunyag ni Juan, puros man nagbasol sa ilang sala. Nagbasol sa ilang sala. Unsa may basulan ni Kristo, nga si Kristo wala may sala. And then, nagpabunyag siya, miapil siya, mikuyog siya, diyan itong mga tao na nagbasol sa
ilang mga sala. Usa kini kapag pakita, number 1, sa dako nga pagpaubos ni Kristo. Na nakig-uban siya ni antong mga makasasala, dili tungod kay makasasala siya. Iya kining gihimo nga nakig-uban siya ngadto sa mga makasasala by submitting himself to the baptism of John the Baptist. Tungod kay aron ang iyaha na presensya ngadto sa mga makasasala, makakita o makaamgo sila unsa kalaway ang sala nga ilang nabuhat, the malice of sin. Sa ato pa, siya walay sala, Ginoo siya. And then, sa iyang pagkiguban ni antong mga makasasala nga mao kita ang katawan sa Dios. Sa iyang pagkiguban, anak diya makita ang kalainan, ug anak sad makaamgo, ug anak pod makabati ang mga makasasala. Unsa kahugaw, unsa kalaway, unsa kabati, unsa kaluoy ang sala nga nabuhat sa tao. Sa ato pa, ang iyang presensya makapaanggo. Dili lamang makapaanggo, kundi usab makahinuklog, makapahinuklog. Dili lamang makapahinuklog, kundi usab makapangayo o pasaylo kay lagi nakita na pati what is the malice of sin, unsa kahugaw sala, unsa kalaway ang sala. Dili ba? Ingon ani usab dili lang na nagpakita si Kristo sa iyang pagkadako nga pagkamapaubsanon sa iyang pagka-Diyos. Iya usab nagipakita unsa kadako pud ang gugma niya ngadto sa kadausa kanato. Dili ba ang tendency sa usa ka tawo na maulipon sa sala, sa usa ka tawo nga naglimig sa sala, mawad-an sa paglaom. Sa ato pa, ang pagpabunyag ni Kristo ni Juan, mao ang paghatag o paglaom sa katawan sa Dios. Na dili pa kini ang katapusan sa kalibutan. Ang Diyos sa ngalan sa iyang gugma dili kanato, andam og tagana pagpasaylo kanato kana kung kita nagbasol sa tuang mga sala. Andam og tagana pagluwas kanato, andam og tagana pagdala kanato balik ngadto sa iyang amahan nga duwa sa langit. Dili ba? Sa ato pa makasabot ta o nganong nga mi-insister si Kristo ngadto kang Juan o ngano nga kinahanglan nga bunyagan siya niya. Kay ang iyaha di ay nga pagpabunyag ni Juan nagdala o paglaom, kaluwasan, o maayo nga matawag nato o kinabuhi nato sa kadausan nato. Maunay, una nato ang mapamalandungan. I just hope and pray that is very clear to all of you. Mauna, wa siya magpabunyag tungod kay doon na siya isa, kundi nagdala siya o kaluwasan sa mga makasasala. Nagpabunyag siya tungod kay iyang gidala ang presensya sa Diyos ngadto sa mga makasasala aron makaamgo sila unsa kalaway, unsa kahugaw, unsa kabati
ang sala nga nabuhat sa tao. First reflection. Number 2. Kini usab nga pagpabunyag ni Kristo kanuwan, magpahinumdum usab kini sa ato usab nga kaugalingon nga bunyag. Dili ba si Juan ningon, kini ako ang bunyag, usa kini sa bunyag para ni atong nagbasol sila mga sala. Apan ang bunyag ni Kristo mo ang bunyag sa Espiritu Santo na mupasaylo sa atong sala nga panulundon o sa ato ang mga sala, umuhatag ka nato o Diyos ng grasya, umuhimo ka nato na anak sa Diyos, umuhatag ka nato kinabuhi ngadto sa langit, eternal life. Mauna nga sa atuan di ay pagkabinunyagan ana sa katesismo na gipaambit usab di ay ni Kristo ang tulo usab kadakong grasya na iyang gihatag diri kanat pinaagi sa bunyag katong nadawat ana sa tuang katesismo. Number 1, ang pagkahari ni Kristo atuwa usab nga nadawat. Ang pagkapropeta ni Kristo atuwa usab nga nadawat. Ang pagkapari ni Kristo atuwa usab nga nadawat. Muna ginayon, the threefold functions of Christ. Sa ato pa, diyan sa bunyag, wala lang nga nalimpyo ta sa tuang sala nga panulundon. Dili ba? Mamagunay ato apol na matawag na to na nakatunan. Dili lamang na nakadawat kita o Diyos nun nga grasya, kundi atuwa usab nga nadawat ang gitawag o pagkahari, pagkapropeta, o pagkapari ni Kristo. Unsa may mga kahulugan ini? Nasayo na ta, pinaagi sa itong mga natambungan ng mga Plain Jordan seminars nga muingon nga ang bunyag di ay mao ang pagdasig sa kadausa kanato diha sa pagkahimo na maalagaron sa uban nga mo'y giulagway sa pagkahari ni Kristo. Ang bunyag di ay nagdala kanato og grasya sa pagsangyaw sa maayong balita, sa maayong mga pulong sa Diyos na diha sa pagka-propeta nga ato ang nadawat gikan ni Kristo. Ug unya tungod sa bunyag, aduna kitay katakos, aduna kitay grasya na pagbalaan sa atong kaugalingon sa mausap na kita makahatag usab o pagbalaan ngadto sa man kanindot. Mao ni ang bunyag ni Kristo. Mao sa ni ang atuwa po na nadawat na bunyag. Mao na nga niini atuwa usab na matawag na ito o pamalandong sa pagbunyag ni Kristo, pagbunyag ni Juan kang Kristo na atong isaulog karon ato sa hinumduman ang ato ang pagkabinunyagan. Niya kay kada usa ka nato binunyagan man ta, mao na nagdala kita sa ngalan ni Kristo, mao na gitawag kita usa ka Kristiyano. Bisa nagkalain-lain ang atong mga pangalan, pareha ako Joseph, Maria, or kinsa atong mga ngalan, pero ang nagpuluyon niya na mao ang ngalan ni Kristo na nag-ingon, Kristiyano, bag-ong na binuhat, bag-ong kinabuhi, uban ni Kristo. Sa ato pa, kung imong tanawon, ang bunyag nga tuwa po nga nadawat, mausad ni ang nakapahimo di ay nato na disipulo tinunan ni Kristo. Kristiyano,
Try to imagine na kitang tanan nga binunyagan usa ka Kristohanon nga katilingban. Ang Kristohanon nga katilingban ngayon kaanindot kung kitang tanan magduman, pagpanaw, paglakat aron kitang tanan makaabot sa ato ang danggo sa kinabuhi nga mao ang kinabuhi uban sa Dios sa langit. Dili ba mga kaigsunan? Inyong makita kung sa kaanindot ang ato ang kaugalingon ng bunyan. Mauna nga makasabot kita nga kinini ang bunyan kung imo lang tanawon sa ato ang katisismo, dili ba pituman kabuok ang sakramento? I presume nga kahibalo na mo sa pito ka sakramento. Niining pito ka sakramento, ang bunyag mao gayon una nga sakramento nga ato nga pagadawaton. O niya ikatulong ako nga pamalando. Sa ato pa, nga man na dili nato madawat ang uban nga sakramento sa mapananglit sa Eucharistia, pangumpisan, kasal, o sa anointing o pagkapare, anointing receipt. Nga kining uban nga sakramento, dili man nato madawat kung ugaling dili una nato madawat ang ato ang sakramento sa bunyag. Kaya lagi, sa ako nang ikaingon, kung saan man nato pagdawat sa uban nga sakramento, kung ugaling dili pata usa ka Kristiyano. Kinahanglan nga mag-Kristiyano una kita. Mahimo una kita nga tinun-an ni Kristo. Magkadawat una kita sa grasya sa Diyos. Una nato madawat ang uban ng mga grasya diha sa uban ang sakramento. Dili pa mga kaigsunan. Mauna na kaniniyo, mga ginikanan, na matawag nato, nagplano, may mga anak, kinahanglan sa nga inyo sang andamon ang bunyag sa inyo mga anak, mga apo. And then, kana pong mga ngalan sa inyong mga anak o mga apo, ayaw sa pangatang anak o pinataka. May sa nga dunay gayoy ngalan na matawag na ito. Makapahinumdum sa bata sa iya po ang pagka-Kristiyano sa mapananglit pagkuyugan ninyong ngalan sa mga santos or kada mga ngalan nga dunay kahulugan sa pagka-Kristiyano, dili lang kay ngalan na kuto kung sa inyong maunawaan. Hindi ba? Aron sa nga matawag na ito ang ngalan mismo nag-ingon sa akin siya ka-Kristiyano. So, hindi na sa takot ng mga kaigsunan na magkita na punta sa sunod nga Sabado sa Samakuras, alas 6 sa gabi, na sa itong Impia Campus na sa Susigo, Katikitikan Ministry. And then, ato na nga iampo sa yapin na itong pag-ampo at mga kaigsunan masakiton. Ang mga ito amahan, panalangini, ang mga kaigsunan, mga masakiton. Ang tama maayos sila sa tag sa kamabalatian. Yapin sila mo pag-ampo ang negatiman nila na magkanunayon ang pag-iguma sa pagkatiman sa mga masakiton. Kinintalan ang ipangayo, pinahagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Kini si Padre Joseph Intig, ang kanunay na nag-uwan kaninyo, nihiling ato ang papalando sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos, ang panalangin kaninyo kanunay sa tanan.